Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako yung pasalamat sa mga katawhan nga nagtabang sa atong mga kaparian, ang mga lay leaders, ang mga extraordinary ministers of Holy Communion, ang vocation committee, ang mga BEC kining naa sa gagmayng Kristohanong katilingban. Ako po nga timbaya sa mga social action sa parish social action team. Salamat kayo ninyo nga mga nagtabang dinha sa tong tagsa-tagsa ka mga parokya. Salamat usab ninyo nga gahago o gahatag sa inyong panahon aron mamahimo gayong aktibo ang ato nga mga parokya. Nining adlawng Miyerkules, Hunyo 22, ang ato nga pamalandong, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, kapansama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kudya pa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili gayud mamungag maayo. Dili makabunga walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propeta, pinaagi silang mga binuhatan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ato yun nga pamalandungan ang unod nining atong ebanghelyo karon. Ug ang atong ebanghelyo gahatag gayud ug usa ka tema nga mao ang pagbantay sa mga mini nga mga propeta. Kuyaw gyud kay nino. Unsa man gyud ay ang tinuod nga propeta? Matod pa nining atong Bible diary nga gikuha nato sa mga sa Pauline Publishing Company, sa 365 Days with the Lord, ang St. Paul's of the Philippines, ang Pauline nga publishing, siya miingon nga a true prophet is one who delivers the word of the Lord, be it a word that consoles, gives hope, or a word that warns and condemns. Sa to pa di ay ang tinuod nga propeta mao di ay ang tao nga gatsulti sa kamatuoran. Diin ang iyang pulong mohatag kanato og paglaom, usahay ang iyang pulong gahatag kanato og warning, usahay ang iyang pulong naghatag kanato og kining kondemnasyon. Sa to pa di ay kini gyud ang propeta usahay dili gyud ay ni makapahimuot sa ato nga dalunggan. Kay ang propeta musulti man sa kamatuoran. Ang propeta usahay tamis ang iyang mga pulong alang kanato, usahay usab gadala kini og usa kapunyal diin ilagpas sa atong dalunggan ang mahait o dili maayo nga mga pulong. Mao kini ang propeta. A prophet is one who tells the truth. Ug dinhi karon sa ato nga ebanghelyo, ipahinumduman kita nga pagbantay sa mini nga propeta. Ug ang mini nga propeta daw gipakasama sa usa ka kahoy nga masakiton nga dili mohatag og maayong bunga. Kuyaw di kay na no nga kining propeta nga gahatag og dili maayo nga bunga. Ug sa kadugayan, ang ato nga ebanghelyo gahisgot usab nga sa mga leaders, sa atong mga leader nga dili gahatag og maayo nga bunga. Lisod yun ni kaayo ba kining maong sulti
kini mong pulunga nga kanabitawng para sa tong mga leader nga dili naghatag og mayong bunga. Sakit pero mao man ni ang kamatuoran. Bisan ako maigo man pug ko niini nga usahay dinha sa atong kaugalingon nga mga nabuhat dili ta makahimo og kahatag og mayong nga mga bunga, mga mayong panig-ingnan. Busa Ginoo, pasaylo ako nga naagyod ang akong pagkatawhanon o mao tingali ni Ginoo nga ako imo pang gipakabuhi ning kalibutana aron ako maghinulsol sa akong mga sala. Sa to pa di ay alang ni adtong mga leaders sa simbahan ug dinha sa atong gobyerno kung kita makasala nakahimo og dautan ug dili kita nakahatag og mayong bunga, importante kaayo na kita mangayog pasaylo mupiko sa tong tuhod o magampo nga unta mag-usab kita sa atong kinabuhi. Ang importante ani mao nga mag-usab sa atong kinabuhi. Ang importante ani nga mangita kitag pamaagi aron mausab ang dagway sa atong kinabuhi. Mao kini ang nakahatag og grasya, kun ang grasya atong dawaton gikan sa Ginoo, kita maningkamot yun nga dili kita magpakasala. Ato yung tanahon, ato yung hinumduman nga si Satanas daw usa ka leon nga gasigi og pagpangita, nagsigi pangita aron iyang tukbon. Mao kini ang tentasyon. Ang tentasyon sama sa usa ka dako nga leon nga gaagulo kay gusto nga mutukob o mukuha sa tao nga anaa na ginulsol siyang mga sala. Muna nga, let us continue to be firm. Let us continue to cling to Jesus. Let us continue to say, Lord, increase my faith. Importante kayo niyo, lisod kayo. Kinigundagan sa kinabuhi, ang panaw sa kinabuhi. Lisod yun kayo. Kung wala kita'y pag-ampo, kung wala kita'y pangamuyo, kung dili kita mupiko sa itong mga tuhod, kung dili kita mag-ampo ngadto sa Ginoo. Kinahanglan yun nga ang ato nga mga leaders. Kita gud, ang mga leader mong gudrod, ang mga leader maroy, ang usa ka propeta biya, usa biya ka leader. Unya gipahinumduman gyud ta nga dili ta mamahimo nga mga bakakon nga mga leaders. Dili kita mamahimo nga kining leader nga mini. Importante gyud kaayo nga mubarog ug mamunga kita og maayong bunga. Ikaw nga namati nako karon. Amahan man tingali ka. Ato ra bang gisaulog ang Father's Day nitong miyaging Domingo, Hunyo 19. Diha sa tong pagsaulog sa Father's Day, kami gaampo sa mga amahan nga mamahimong sumbanan sa maayo nga gawi, sa maayo nga buhat, nga bisan sa ilang pagkatawhanon, mubarog mo tindog, tanglit sila, mga haligi man sa atong banay. Busa, ikaw nga amahan, hinaut-unta, nga dili ka mamahimo nga mini nga propeta, dinha sa imo nga banay. Importante kaayo nga usa ka amahan, magpakita gayud siyang pagka-timos ug tiunay nga amahan. Tingali, dunay mga tentasyon nga ikaw makasala. Pero importante, musabot mami nga imong mga anak. Musabot mami nga ikaw tao lamang. Pero importante nga mag-usab sa imong kinabuhi. Busa mga papa, maningkamot yun nga mutindog mubarog. Saludo ako sa inyo nga kamo naningkamot yun nga muhatag og pagkaon, nga kamo naningkamot yun nga mutrabaho. Pero hinaut-unta na sa inyong pagpakasala, inyong talikdan ang maong sala o mag-usab sa kinabuhi. Mao gyud ni ang importante aron ikaw isip amahan mamungag yun og maayong bunga. Tungod kay kung dili kini nimo buhaton, dili ka makahatag og maayong panig-ingnan isip bunga dinha sa imong pagkaamahan. Mao nga akong yuhang-yuon nga atong mga leaders dinha sa gobyerno nga muhatag yun og maayong bunga, muhatag yun og maayo nga trabaho. Ako pong auhag sa ato nga mga kaparian. Ako sayod nga kamo nakita mga tawhanon,
Pero hinaut unta nga dili nato paunduyonan o kung kita nakasala, usbo nato ang dagan sa tong kinabuhi. Mga padre, let us be faithful to our vocation. Mga madre, let us be honest and sincere, and let us be source of love sa ato nga mga katawhan. Sa God, ingnon man ta nga sobra ra kaita nga pagka legalistic nga dili ta makahatag ug makasabot sa atong isig katawo. Mao man bitaw tingali na nga kining gamay na lang ang mga nagmadre kay wala man nila mabati ang gugma na atong gipakita ngadto sa katawhan. Wala na tingali ni sulod nga madre tungod kay nakita sa mga batan-on nga istrikta ra kayo ang madre nga kining puno ra kaayo sa kining pagka ang balaod ra gyoy gisagubang o gitan-aw nga nahimot ang mga tingali usahay mga bag-ong parisiyo muna nga sabton gyud nato ang atong isig katawo aron dili ta mamahimong mini nga mga propeta. Usbon ko ha, mga pare, mga madre, kita nga mga leaders, sama nga akong giawhag ang ato nga mga bag-o nga mga leaders sa gobyerno nga mamunga ug maayong bunga, nga makita silang binuhatan ang ila nga mga concern for the welfare of their constituents. Kita usab mga pari, mga madre, atong likayan ang pagpakasala sa lawas, pagpakasala nga kita wala na mutuman sa ato nga mga panaad sa silibasiya. Usbo nato nga atong kinabuhi, mga itagpasaylos Ginoo. Mubalik kita sa Ginoo. Ikaw nga nakadungog nako karon pari, nga nakahimo niini, pangayog pasaylo. Unya sultihi nga dili ni nato ipadayon kay usa kini kadako nga sala. Hinaut unta nga atong bag-uhon ang simbahan pinaagi sa atong pag-usab sa atong kinabuhi. Pasayloa kami Ginoo kung kami nakalapas sa amo nga mga panaad. Ginoo, pasayloa ako. Maningkamot kita nga mamunga ug maayong bunga pinagi sa atong mga maayong buhat, atong iampo ang atong isig katawo, mga katawhan sa Dios. Iampo nato ang atong mga kamadrihan, iampo nato ang atong mga kaparian, mga batan-on. Ako kamong hangyoon nga mosulod kita sa seminaryo. Dunay mosulod sa seminaryo. Kay kinsa man ang mupahinumdom sa ato nga katawhan nga kita mubalik sa Ginoo kung walay magpari. Importante kaayo nga dunay musaulog sa Eucharistia. Ang pari musaulog sa Eucharistia. Ang pari mao ang muhilog sa masakiton. Ang pari mao'y mukasal sa lalaki ug babae. Ang pari mao'y muhimo sa mao'y muhimo sa tanan nga buluhaton dinha sa simbahan. Atong iampo usab ako nga obispo, ako makasasala, iampo ako kaninyo. Iampo ako nga magmalig-on ako sa ako nga pagka-arsobispo dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Karon ning adlaw atong gisaulog ang importante kaayo nga santos. Sila si Saint John Fisher ug ingom na usab si Saint Thomas More. Unsa man ni sila? Kining duha ka mga santos ato gining makita nga sila bisan dinha sa kamatayon sila nagpakita gyapon sa maayo nga buhat. Si Saint John Fisher usa ni siya ka anak nga dato. Unya natawo siya sa England niadtong 1469 o siya may eskwela sa Cambridge. Unya misulod sa seminaryo ug sa edad nga 22 nahimo nga pari. Sulod sa 20 ka tuig siya gatudlo sa Cambridge. Ug unya nahimo siya nga magtutudlo usab sa mga musulod
sa pagkapari. Unya iyang nahimo nga iyang gikahibalag ang inahan ni King Henry VII. Unya later on nahimo siya nga tutor sa taliabot nga King Henry VIII. Sa edad nga 31, nahimo siya nga obispo sa Rochester. Unya nahimo siya nga excellent preacher ug nahimo siya nga usa ka magwawali. Unya sa diha nga siya nahimo na nga arsobispo, si King Henry VIII gusto nga muhimo sa kining diborsyo ngadto ni Catherine, kay gusto siya nga muminyo pag-usab apan wala mosugot si St. John Fisher, ug tungod niini siya giputlan sa liog niadtong Hunyo 22, 1535. O sa wala pa siya putli sa liog, nahimo siya nga kardinal. O inguman usab si St. Thomas More, usa siya ka chancellor ni King Henry VIII. O gusto usab ni King Henry VIII nga invalido ang iya nga kasal tungod kay kini si Thomas More usaman ka chancellor, dili siya pare, usa siya kaliman, pero wala gyud siya mo ni refuse siya sa hangyo ni King Henry VIII nga makigbulag ni Queen Catherine. Ug tungod ni ana siya gipunggutan sa liog niadtong Hulyo 6, 1535. Ug wala pa siya pungguti sa liog, siya miingon, I am the king's good servant, but God's first. Siya patron sa mga lawyers, mga politicians, o mga statesmen. Inautunta nga kining duha ka santos karon, si St. John Fisher, usa ka arsobispo, si St. Thomas More, usa ka liman, din sila mibarog o mi santa sa diborsyo nga gusto nga himuon ni King Henry VIII. O si King Henry VIII mi-establish og usa ka pundok tungod kay iya man nga giputol ang iyang panaghiusa sa Santo Papa, o naa ang gitawag og mga Anglican people, ang mga pari nga mga Anglikano, o sila gimugna kini ang Anglican Church, gimugna ni King Henry VIII. Usbon ko, baruganan sa maayo nga bunga tungod kay gipadalipdan ni Arsobispo John Fisher ang kamatinud-anon ug sabili sa kaminyoon, inguman usab ang panagiusa sa simbahan sa Roma, iyang gipanalipdan ang kabililhon sa pakig-uban, loyalty to the Pope. Inguman usab si St. Thomas More, iya gyapong gipanalipdan ang bili sa kaminyoon, ug tungod niana naputlan siya sa liog. Usa siya kaliman ka chancellor, si St. Thomas More. Ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako diyang pahibalo pahinumdom nga karong adlaw, Miyerkules, Pitsa 22, mao ang ikaduha nga katapusan sa nobina sa pagkamatay ni Arsobispo Hesus Dosado. Ang nobina matapos ugma Hunyo 23, ug ang nobina karong adlaw sa hapon alas 3, unya ugma ang misa agi og paghandom sa kamatayon ni Arsobispo Hesus Dosado, himuon sa alas 10 sa buntag didto sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Kadtong ato nga mga kaparian
hinautunta nga inyong mahinumduman nga ugma Huwebes Pitsa 23 mao ang misa konselebrada pahinungod sa kamatayon ni Arsobispo Jesus Dosado ug ang misa alas 10 sa buntag. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa misnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pusbon ko ha, karong alas 3 sa hapon mao ang nobina sa kamatayon ni nobina sa kalag ni Anhing Arsobispo Jesus Dosado himon sa alas 3 sa hapon dito sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ugma mao na gayud ang katapusan sa iyang nobina sa kalag ni Arsobispo Jesus Dosado ug ang misa himuon sa alas 10 sa buntag. Atong hugupan kay atong pasalamatan tungod sa iyang pagka-arsobispo sulod sa 35 ka tuig dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Mabuhay tayong lahat.